Say congratulations, Mayor Dodong, for 300,000 followers with energy. Congratulations, Mayor Dodong, for 300,000 pesos. Ay, wala. Bugok. Di kabalo. Ikaw. Congratulations, Mayor Dodong, 300k with energy. More than sakto. Buboy. Nato dapat with energy. Bye, ikaw na nasa kagabi. Oh, nato dapat. 300,000 pesos. Mayor Dodong, guwapo! Amo gikan. Ha? Amo gikan. Amo gikan. Ayo gawata. Unsa diri? Ha? Masko kayo. Masko, kanta ra be? We wish you a happy new year. Wish you happy new year. Mali. Pasugdan na yun. Ha? Pwede mo, sulat. Bawal outsider ba? Insider mo. Ah, insider mo. Ay, bawal gyapon insider. Ako na. Inside job. Good job. Nagusab ta mo din na may content. Dalaw. Sa content ninyo. Tao basta ka sa amin. Ah, dili ko unsa say content. Content sa. Sulit sa media. Contest. Content lang sa iyo. Ha? Content. Content. Content, pasugdan yun. Uy, nag 1,000 subscribers naman daw mo. 1,000 na buwang ka. Congratulations. Subscribers. Huh? Ano ba ta ka diri uy? 1,000 subscribers. Content. May content. Oh, unsa say content nimo ron? Ang atong content karon is about me. Because me and us is 1,000 subscribers and 1,000 subscribers. Let's go! Congratulations! Ngayon guys, anak ko sa Agora. Kasi nami ko nga gipadala sa mo from Davao. Yan na, nanawag na sila guys. Hello sir. Yes sir. Yes sir, nanawag sa Agora sir. Okay, sige sir. Ano siguro ni ang coming na to, padala sa tuwa. Bus 2919 daw. G. Confirm ang bus guys mo. Ha? Kamu sila? Susulod na ako is. Muna niya ang ano guys, epictos na gipadala sa tuwa. Hi! So nakuha na namo mo na niyo para pahay sa atong mga dugo sa kalawasan. May kaunting celebration na nagaganap dito. Team Uhaw, be? Team Uhaw. Uy, Team Uhaw. Uy, babae. Kois, uhaw, kois. Wang. Uhaw ba? Uhaw? Ayo, pakita, pastor. Ipapalit to si Dili pa kita ang unsa no. Ay, tago ra ni. Tago ra. Uhaw. Sa Magic Flix ang inyong pulutan? Sa? Dili na ipakita sa video. Dili ipakita ni Kois kani. Ayo, uy. Manong di man ipakita? Ha? Dili ipakita sa vlog. Congrats ako sa 300,000 followers, be. Uy. Congrats sa 300,000 followers mo, Mayor Dodong. Sana all. Ah, mura to. Walay energy. Congrats sa 300,000 followers kay Mayor Dodong. Shout out sa RTC. What's up mga kabuan? I-congrats sad ko ninyong duwa, uy. Ay, Agpas pa. Ay, mga nakabig supportive. Lamig ni? Siguro. Ito din, no? What's that? Makaulo ka sa camera, gagi. So ayun mga liog, naay nagakahitabo diri nga mga ginagmay lang nga celebration or abot unsa ni nga mga tapok-tapok diri karong panahon na diri sa among lugar. Happy 300,000 followers to me. And then thank you sa inyong makanunayang suporta guys. Dili ka pa ipakita sa video? Kana dili na ipakita sa video. Ipakita. Kois basta dili na ipakita kois. Ayo, uy. Ah dili ipakita sa video. Okay. So na diri. Uy, gago. Uy. Kamu ba bisita ra mo diri mamundak pagid mo. Sabi sa pagbundak sabi, saan pagbundak? Grabe nga lawas di gal. Yawa manyak man yung puta. Bro, sa piste. Ano sa ni? Ulit ko ba? What's this? Ha? Di ko mabidyo-bidyo sa imo ha? Ano naman? Nayawa, grabe na yung kapoy. Ha? Makita nga naman. Ang saan lugar pagtanaw nila? Sige, Chris, picture Ikaw kay Warlo, ta. Unsa man anong silob niyo kung kalo? Yung mga trip ng mga sela. Uy, basta dili na to ni pakita na nga sa vlog ka na.
Ano di man ipakita? Ano dili man siya ipakita sa vlog? Ano man? Ano dili lugol tayo ipakita lugar? Wow! Ay, ako ba tulog-tulog ka diri ba? Ay, buot ba? Dili ba na ako tagyan balay? Huh? Dili ba na akong balay ba? Gani, nagatulog-tulog ka. Ano? Ang palit, nagipalit. So, ipalit niya? Cook. Cook? Saan man ang cook? Saan ang cook? Cook. Ang batang prasa tong cook. Parang? Butang sa kwan. Sa? Sa kwan. Sa? Sa mistisa. Uy, sarado itong pultahan. Ba, mani palubog. Ikinitawanan. Sarado ninyo kay... Ako, nunta na rin nag-drive, boy. Kabalo di ka drive. Saan may mag-drivean? Kana dili gyapon ipakita sa vlog. Guys. Dili ipakita. Ano dili man ipakita? Dudong, gapon. Magbuti. Ano dili man ipakita? Diyan siya maayo kay. Ito ba yung kuya si Joseph Sep? Si Wawang Sep palahubog. O kung papilian ka palahubog o pala drugs? Ha? Pipilihan ko ba yun? Sa palahubog ko eh. Ah, palahubog okay ra palahubog. Alam mo, gisabo ka. Ba? Ba, sa buhay mo di ito. Sa buhay. Eh? Hugot-hugot na yung kay uyab. Siya siya, bu. Ha? Lagi. Klaro sa naong oh. Si Kwan ga, si Si? Warlo ka pamalikan. Siya boy, tanawag si motor ga. Tanawag si raider gani. Tanawag ang raider siya, yung boxing raider tanawag. Ano sabi na siya box? Nay tangke. Nagbot Oy, na. nabre yung box ng leader. Oh, bubu. Nabito, gamay na. Sige sa pagtanaw na to, be. Wala na yung Oh, Wala lagi ko. Sus, papailar yun kasi imong kabugo ba? Sa sniper ka kuya nga gamay man. Nya ang yung box niya kay gamay ana ro. Ito U-box sniper. Wala lagi U-box sa sniper lagi. Buot. Dili na yung box na gamay. Tini lagi na U-box lagi. box ng tanganan ka ng tools. Oh, kabubo jud kay kababutangan na nag-tools. Alam mo, gamit sa sniper kuya ba mo niya. Sniper. Reader niya sniper, bobo. Ano sa jud reader o sniper? Sniper o sniper ni kuya dili sniper raider ni Warlo. Ano sa jud sniper o reader? Dili bubuk sniper ni kuya ba tuloy pa mo. So may isa patay gutom. Patay gutom kaya ni nga. Basta di na to ipakita sa vlog kaniyo. Di na to ipakita sa vlog. Pampabret ng mani buang. Gani pampapret para sa mani. Para high puting na sa utok. Uy, congrats ako sa 300,000 followers be. Ha? Ay, congrats kami doon nga 300,000 followers niya. Mga bugok ng palos niya. Hala, grabe ka salbahe. Isa pud ba ka nakapalo buanga ka ha. Bobo. Basher ko niyo, buwang. Ay, ba siya man ka sakto. Naka-reward. Oh, di pagtuwa na baka ako. Ikaw, uy. Huwag ko pag damay Congrats ba? Grabe ka plastic ba? Plastic ba? Congrats sa ganin no. Sige na. Si Lovely. Pus ba? Mugawas na gani. O sige, pamalikas yawa ay. Ay, dali ba kayo? Ano gani? Congrats ba? O ikaw na lang. Kizia? Kisha? Kizia. Singisi ba? Uy, congrats naman good. Oh, congrats. Abo? Kuya may nag-vlog na wala. Bot nung kuya. Yun sa'yo, masulti nimo sa imong pagkabugok. Congrats. Pag makaingas ako, bay gwapo ko char na. Baby, asang side. Wala. May dudong. Ciao. Asa may maingas yung 300k followers ni Mare? 300k followers? Oh. Kuan. Kanang unta ma-withdraw na nako na bay. Sa lol. Wala na ko kwarta man good. Kung tawag gid ba ma-withdraw na nako ng 300,000 wala na kwarta bay. Ba? Te, baka ignaw ano. Unsa libre nimo sa mo? Wala ko lain ko din naglibre day. Eh, pag ginawag, gilibrihan, tag pamasahe. Oh? Pamasahe raman to ganina. Sakit sa bulsa. Pamasahe. Mahal ba pa? At least naka-afford ko pamasahe ikaw wa ki ambag. Uy, bot gilibrehan ko. Uy, ambag. Hoy. Oh, unsa? Tingog. Baka ninyo mura mong mga ibang bungot. Nga kani ay lingasa kayo. Maro kayo. Grabe ka maro. Kuha na ko mama. Ngay nagduwa sa akin. Grabe ka wasal boys. Dala si Grabe ka sa boys. Bugok mo niya. May tinagbuwan. Lai ba? Pang-reserve. Ano to? Pang-reserve man naman niya. Bang niya. Grabe ka. Grabe ka bulos na i-reserve ako sa inyo ni pagkaon. Grabe ka bulos. Gubot-botol man niya. Ay pag-chika dyan. Happy 300,000 followers to me. Ano siya? Ramen. Ano niya ramen?
mag-noodles. Ang picture ba? Kapila ni? 599. Alas, dito ka. Yung pa yung picture na lang. Wala kayo malasahan ba eh? Wala po kayo masimutan. Serius ano? Kaya ini ka ron. Wala dito kayo malasahan ba eh? Please, confirm. Wala kayo malasahan. Ano to? Atay palayo. Take out na lang niya. Yan, suka gabi. Ha? Yan, suka gabi. Tara na maog pato. Sukaan siya. Gabi sa mga sad boy. Uy, dito ka. Ano yung purno kagabi? Ano? Muna ka lang pula-pula. Oh, mara ano yung purno? Saan na ubi? Di ako kaya pi. Di na ako siya kaya mawala sa ko. Agay. Ay, banto mo siya nagsuka kay Sandy gapon. Tawa oh. Uni mga sukab ba? Mura magwala. Aba, basic ra kayo ba? Na ako gapula-pula oh, murag beat. Yan lagar ka mainom. Hindi ko mainom master. Ano man? Ay, may